Basketball time! Basketball time! Jong! Jong! Alina, dugayan mo eh! Jong! Uy! Siyempre! Dula na ta, basketball na ta! Bakit sa'yo kung suot ng basketball, pre? Ah, wala eh, Japon, sakay ka na eh. Pero, di mo guta, mag-chicks-chicks kay basketball mo datong dato. In case ba kay imposible ba yung mga chicks dito ay in case of emergency baka bala ka tisoy ra bata. Kisoy ka kay bro. Sa forma mo bro, magtaayan ang gisuot. Buang yellow is gold ba? Sa man taong ka Nya, nanakay kwarta pang sugal dira kay nabiyay dayo ron. Di na problema na kay sure ball man jud ta mo daog. Ato ang referee ay kadala ka. Aw, naram na day automatic na yung Pepsi unya. Sinabi mo pa? Let's go. Aw, tay pa. Atuon siya na to si Marky. Si Marque? Apilo natutunga. Banga man to. Sige, ragod ay kay para pandungag sa amot ba sugal. Aw noon po no. Tara, tara, tara. Tara tara. Uy! Tara si Marque oh. Isunod na ko tanan, dili lang puti. Pre! Pre Marque! Oy. Pre, unsa may ato? Tara ta. Dula tag basketball ba? Ah, basketball? Dili mo ko pwede mo sabay basketball karon pre. Ha? Di ka nang napa mo kay gihulat god. Nakay gihulat? Kinsa man? Si Kuan, si Joy. Si Joy? Oh, katong ex na ko sa una ba? Katong ex ni mo sa una? Ulul! Sure ka? Minyo naman to pre. Sus, mo na problema ni mo kay mulat pa ka sa tao nga di na mo abot. Minyo ng tao pre. Diya jud ka madaot ana ba? Wa jud nimo huna-huna ah. Aga ni kabalo mo nga minyo na to ba? Bulok ka jud nimo pre uy. Ako bulok? Dili ko bulok ba? Kabalo man ko nga wala na siya feeling sa kuha. Nanghihinayang ang puso ko. Oh, naramanday na. Dili manggod pre. Unsay dili manggod? Nagchat-chat manggod mi niya gabi igod. Nagchat-chat pa mo ato ni aging gabi eh. Oh, nagchat-chat mi. Nya unsa may gingon nimo? Gingnan ako siya nga dili jud siya mawala sa akong una-una. Kung pwede lang magkita mi. Na. Tuos ako ha pre. Daghan na natulpuan na istorya ha pre. Tuos ako kay sige kog tanog TV. Kabalo manggod ko nga daghanag nga tulpoy nga na agod. Kay ngano day pre, napakay feelings para sa iya ha? Aw, wala na koy feelings sa iya ha oy. Oh. Unya nganong gihuna-huna pa man nimo siya? Kinapa mo guna siya utang sa kuha? Mao po di ay. Unya ginatubuan ba ako 15% ang mga mangutang sa kuha? Unya karon ba ang pangutana? Kinsa may na-interesa mo ah? Kaklaro na nga siya. Ay, tama-tama, kasabot na mi si mga pre nya. Una na lang me.